Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Bagampo alang sa pamilya. O among Diyos, bagampo alang sa pamilya. O among Diyos, ug amahan sa tanan. Diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga naa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug giusahag kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-awhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluoy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Okay, maayong adlaw sa Ginoo, niya sa bagat ng tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay. Ang atong pizza karon, pizza 9 sa bulan sa Oktubre, tuig 2016. Okay, bag-o ragi sa ulog nato ang kapistahan no sa usa sa patrono sa atong dakbayan sa Dipolog, ang Birhen sa Rosario. Og sanglit naka-sentro taron sa maong bulan sa Rosario, mao nga atong ipanayon no ang atong naisgutan na. Sa miaging Domingo, atong gibasa ang San Juan Kapitulo 19, tudling 25 hangtod nagyud sa 27. Diin atong tagaan og kanabang dako kaayong gibug-aton sa atong pagtuong Katoliko kanang atong pagtawag ni Santa Maria ingon nga inahan sa atong pagtuo. Atong mahinumduman nga si San Juan tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo mao ang gihimong gikasangkapan isip nagrepresentar kanatong ubang mga Kristohanon o mga tinun-an nga kinahanglan ato gayong ilhon nga usa ka inahan, ang inahan niya no ang sa atong Ginoong Hesukristo si Santa Maria. Giingnan ni Kristo ang iyang inahan, babae, siya, no? Mao ang imong anak. O vice-versa po sa anak, no? Ngayang gisgutan, but pasabot ang iyang tinun-an, giingnan po niya, siya, no? Ang imong inahan. Niya nang higayuna, dito nagsugod ang sa kadako kay pagtulunan sa Kristyanismo, no? Nga ang nanudlo gayod ang tinuhuang Katoliko. Si Santa Maria nahimo ng atong inahan sa atong pagtuo. O kini dili madawat sa atong
mga igsuon nga nahimulag, siyempre, kay ilan namang supakon ang Santa Iglesia Katolika nga nanudlo po ni ana mga tinahod nga tigpaminaw. Hinoon dili lang kay kana nga pagtulunan sa atong simbahan, no? O agi lagi anang private interpretation o kinaugalingon nga pagsabot nga ipadaplin kanang gitawag natong authoritative interpretation, no? Authoritative interpretation nga otoridad sa mga obispo nga napanunod gikan sa unang mga tinunan ni Kristo, ang mga apostol. O karon ang maong pagtulunan atong ipahinumdom dili lang kay para ni sa mga igsuon atong nahimulag, kundi apil na pod, no? Kitang mga Katoliko nga naminaw karon, nga kung atong inahan si Santa Maria, no, kinahanglan dili mawala ang atong pagrespeto kaniya o kinahanglan atong ipakita nga ato gyud siyang gikinahanglan, no? Simple ra man kay na atong unahunahon diha sa pamilya. Diha sa pamilya, ang mga anak dili gyud makaingon nga wala magkinahanglan sa ginikanan. Unang-una, walay mahimong anak kung walay inahan. O sa atong pagtuo, ato gyud nang timan-an nga kung gipaila ni Kristo ang iyang inahan nga mahimong inahan natong tanan. Okay, kadtong atong gibasa sa miaging Domingo nga si San Juan nagrepresenta natong tanang mga tinunan o mga Kristiyanos nga atong ilhon kinahanglang inahan si Santa Maria, mao nga atong ipakita ang atong pagkaanak isip nagtahod ta o nag-ilataw og inahan. Ang tinuod mga tinahod nga tigpaminaw, kinigong gingharian sa Dios, timan-an nato nga usa ni ka pamilya sa Dios. Kung maghisgo ta og pamilya, siyempre na ay mga anak, na ay amahan, na apoy inahan. O kini nga pagtulunan, klaro man ni kayo og ayuhon natong pamalandong ang Biblia. Pero ngano nga daghan sa ato mga igsuon karon, particularmente ang mga nahimulag, nganong dili na nila makita ng pagtulunana. No, dili nila makita ba? Nga very, very clear, both implicitly o explicitly, no? Kung masabtan ba yun na to ba? Nga ang Diyos wala mutugot kanato nga kita nga iyang mga anak wala tay pagailhon nga inahan. Kung maghisgot og pamilya kompleto gyud na ay amahan, na adyo inahan. Hinoon dili nato hunahunaon nga ang pagkainahan ni Santa Maria mahimo na pud siyang Dios. Kay usa man nagka mystical relation, dili man nato na sabton nga kana bang karnal nga pagsabot, unod-unod nga pagsabot, no? Kundi mystical relation. Wala ibuot sa Dios nga dili ta katagaan og inahan. Dili na gyud gani kinahanglan pa nato litra por litra gyud nga ingnon ta sa Dios. Oh, kining himong inahan sa akong bugtog anak, si Maria, di na gyud kinahanglan mangita pag yung tag litra por litra ba. O the fact no matod pa sa usa ka pari nga ang simbahan, ang iya pong gikotong sulat ni Apostol Pablo, usa ka lawas ni Kristo mao na ang simbahan. Usa ka lawas ni Kristo, no, nga mistiko. Na kung makaingon ta nga kita nahimutang bahin diya sa lawas ni Kristo, o kay nahimo mang inahan ni Kristo si Santa Maria,
So kita po automatically matod pa sa usa ka pari nga kung si Kristo nag-ila ug inahan ni Santa Maria kay gipanganak man gyud siya ni Birhen Maria. So kita po automatically mo sundog ana mo padayugdog nga kita nahimo na usab tang mga anak ni Santa Maria sa espirituhanon nga paagi o diwa. No? So kay lawas punta ni Kristo. So kung si Kristo mo ila ni Santa Maria ingon nga inahan, kita pod kay nahimo man tang part bahin sa lawas ni Kristo, mo ila pod ta ni Santa Maria ingon nga inahan. Ug labi na nga sa typology, nga ang bag-ong Adan mao si Kristo, no, matud pa ni San Pablo, unya kinsa man pod ang bag-ong Eva. Way lain si Santa Maria. Unya kadtong gihisgutan na nato nga mingon ka veritas nga tahuron si Santa Maria nga si Kristo wa magtahod kay gitawag magbabae. Ato naman ning na-explain sa miaging Domingo nga dili bokabularyo sa mga Hudeyo ni adto nga ang pagtawag og babae sa usa ka babae sabto na nga wala kagatahod. Kay sa atong pagsabot karon, kung atong dadon sa atong pagsabot karon, ang atong inahan, no? Siyempre nanay nga, no? O kung tawgo na itong babae, butangan naman dahil na ito naghugaw nga o maot nga panghuna-huna nga mayroon tag babae. Mayroon dahil nga, anong tawgo naman ni mong babae mong inahan? Anong dili man ka magtahod? O sa ato na nga pagsabot karon pero ni adto sa ilang panahon kanang pagtawag og babae usa na kadako kaayo nga pagtahod. Unya ang labing bugat nga katarungan nganong babae gyud ang gigamit ni Kristo nga termino sa pagtawag sa iyang inahan para masayod ta nga siya ang babae nga gihisgutan diha sa kanang gitawag natong proto-evangelium, no, unang maayong balita. Para sa kadaghanan, no? Ang babae nga makigbugno sa kadaotan. Kay kadtong unang babae nga si Eva, nagrepresent man to sa kana pong mga babae nga nagpalayo o nalayo sa Dios. Man to si Eva. Si Eva, usa ka babae nga nagrepresenta sa tanang mga babae pod nga nalayo o nagpalayo o wala mo sunod sa pagmando sa Dios. Unya, siyempre, kung naay babae nga nahulog, nalayo sa Dios, naapoy babae nga kinahanglan masayod ta nga mahimong ehemplo. Mahimong panig-ingnan. Og mao na nga gisgutan ang daan human mahulog ang una natong ginikanan na Adan ug Eva, naanapoy babae dayon nga padayag ang Dios. Nga klaro kaayo diya sa Henesis 3:15, babae nga makigbugno, o dili makig-alayon sa pagmando sa demonyo. No? So mao na nga aron maklaro gyud nato nga si Santa Maria ang gipasabot anang Henesis 3:15, mao na nga diri sa ebanghelyo balik-balik pud siya nga nagamit ana nga termino ang iyang pagtawag sa iyang inahan. Babae, no, sa kasal sa kana, babae ang iyang terminong gigamit sa pagtawag sa iyang inahan. Dili na to na sabton dayon nga wa gatahod si Kristo. Kung maingon ta nga wala gatahod si Kristo sa iyang inahan, no, gilapas dayon ni Kristo ang balaod sa gugma. O naaman na balaod sa gugma na pulo kasugo usa diha gisgutan tahura ang imong inahan o gamahan. Maingdo nato si Kristo, may naglapas rapod sa iyang kaugalingong sugo. Balaod sa gugma. Kadang pagtahod sa ginikanan. So, ato ning gi-emphasize, gisgutan pag-ayo, kay sige man ko nato ning inkwentro ning klasiya sa mga panghuna-huna, no, diha sa atong dialog sa plaza,
O bisan asa ta nga makahinagbo og mga dili Katoliko nga ilang sawayon kanang atong dakong pagtahod ni Santa Maria, no? Niadto lang ipahinumdum nga kanang atong pagtahod ni Santa Maria dili na siya latria o kanang honor nga para lamang sa Dios. Okay, sa pagtuong Katoliko dunay hierarchy man ng honor. O honor. Kanang honor o pagsimba nga ikahatag lamang sa Dios, iya ra gyud na ginganlan naglatria. Niya kanang atong honor ni Santa Maria, no? Gihinganlan na og hyperdulia. Oh. Ya sa ubang mga santos dulia. Doon na superlative degree, no? High, higher, highest. Ang highest nga honor o pagsimba sa Dios ra gyud na mo na latria. Oh. Diyan ubos kana ng hyperdulia. Ang hyperdulia igo ra ni labaw jutay sa kanang honor sa uban ng mga santos ng dulia. No? Hyperdulia god. Igo ra nila pa ni taas ni labaw sa dulia. Pero kanang hyperdulia di gyud na siya kalabaw o katupong sa latria nga highest form of worship mo ni wala bantay pag-ayo sa ato mga igsuon na himulag. No? Unya ang example ana kanang honor nato sa ubang mga santos. O dili lang gani kay specific sa mga santos bisan anything nga binuhat sa Dios. Oh, anything bisan kinsang tao ang ayan mi gyud nato na tahuron. I-honor kay binuhat guna sa Dios. Si David lang diya sa Uno Crónicas, dos Crónicas ba to? Uno 29:20. Uno Crónicas dahil 29:20 wa mo kahidumdum ako naman ning ibalik-balik. Nga gingon diha sa King James version nga ang Dios gisimba. O gisimba og si David ang hari. Gisimba ang Dios og si David. Pero sa mga bagong hubad ron gipalahi lang ba gisimba ang Dios og giyukbuan si David, no? Ang hari. Okay. Pagpa-emphasize na pagpahibalo na nga dunay distinction nga kanang isimba diha gi-refer na siya sa latria, supreme worship nga para ra gyud sa Dios. Unya kanang yukbo diha o honor ngadto ni David mao na gi-distinguish na to na siya og dulia o veneration, tahod alang sa tao o tahod alang sa kasanto. Ingon na. Pero kung mubasa kita sa King James, usa ra gyud ka pulong gigamit. Gisimba ang Dios ug ang hari nga si David. Pero tagaan na tog distinction. Kay kung moingon ta nga itupong nato ang simba o honor ngadto ni David ngadto sa Dios, pagbato na naglaing Dios. Muna nga sa Katoliko, kung doon na tayo honor nga gihatag sa mga santos o sa atong inahan sa pagtuo ni Mama Mary, dili gyud nato na itupong sa atong pag-honor sa Dios. Galing lang sa atong mga igsuong na himulag, ambot og nakahibalo ba sila unya tuyoon lang yun nila og iusaba. usahon nila ang meaning anang simba o honor yes Biblia. No, kanang simba pag iyon galig simba, Dios ra gyud. Hinoon sa atong bokabularyo ron, sanglit daghan na kay tag mga termino, no? Dato na kay tas mga terminology, mao na nga kanang pulong worship ato na lang nang gigamit sa kanang simba nga alang lamang sa Dios. Una nga kabantay mo mga kasagarang pari ron ang gamito nila nga pulong, mingon sila nga wala taga-simba sa mga santos kaysa Dios ra gyud taga-simba. Kay ilang gi-limit ang paggamit sa pulong simba o worship sa kanang honor nga alang lamang sa Dios. Dayon kanang para sa mga santos diretso la ang pulong sa in English gikan sa Grego nga dulia, veneration. We venerate the saints, we venerate Mary, but never worship Mary. Kaya ang pulong worship ato rang gilimit
sa simba nga alang lamang sa Dios. Pero historically, kanang paggamit anang pulong worship dili kay usar ang gamit ana. Mahimo nga ang pulong worship gamiton sa simba nga alang lamang sa Dios, kanang latria sa Greek. Niya mahimo pod nga kanang worship gamiton nato sa kanang pagpasabot nga ubos lang nga honor o kanang gitawag na tugdulya o veneration. For example, kato si David. Oh, nga sa King James giingon niya gisimba ang Dios ug ang hari. Nagiusar gali kapulong pero ang pagsabot kinahanglan tagaan na tog distinction nga dili nato matupong katong honor ngadto ni David ug sa Dios. Basahara gyud nga sige. Ako ra kuning basahon na kay naman ta sa bulan sa Rosario unya atong i-emphasize og i-appeal ning honor nato sa mga santos. Kay si Santa Maria Santos man. Diba? Unang mangita tag mga example diri sa Biblia nga ang pagtulon ang Katoliko dili na tumo-tumo no aniya ato ning emphasize kay ambot nganong dili ni basahon sa mga dili Katoliko no kani kining King James version no hubad protestante man no King James version no uban gali mingon nga ay gamit ana veritas kay hubad protestante na na as an apologist as a Catholic faith defender dili man pud tanang hubad diri sa King James dili maayo no. Gani kining King James usa ni siya sa literal translation nga kung maghisgot tag accuracy sa translation kining King James dato ni siya pero dili lang ni siya perfect wala may perfect good nga translation base sa atong pagtuon. Okay, there is no perfect translation no. Nagihapoy mga pulong diri nga kung adto ta sa original wala no. Pero kining King James usa ni siya sa kanang gitawag na tug literal translation. Asa na ba to no? Okay, 1 Crónicas 29:20, no? Dili lang gani kay sa 1 Crónicas 29:20 naapag jud sa Daniel 2:46. Katong si Daniel ba gisimba? Gisimba. Pero dili simba na nga nga kanang gitawag nato sa Griego og latria nga simba alang lamang sa Dios. Dili na. Pero worship ang gigamit nga termino sa King James, no? Ato yun ay siyang ipahimugat ninyo pag-ayo mga tinahod nga tigpaminaw. Okay. Dili man yun ni siya i-emphasize so itudlo sa ubang mga tinuhuan kay pag ingon galig worship kasagaran ron sa mga dili Katoliko, mga pastor, ministro, ilag yung ilimit ba, no? Sa bokabularyo na karon nga pag ingon galig simba, worship, sa bokabularyo na ron nga dili na pwede natong gawion sa pagpasabot lang og veneration. No? O kana bang honor sa tao o honor sa mga santos. Sabto na nga kadto ra yung simba nga alang lamang sa Dios. Mao na nga kita mga Katoliko tahod-tahod ta sa mga santos kay usa ra may ilang meaning ng honor o kanang simba raman nga alang sa Dios mo nang ingnon na dayon nato moingon na dayon sila nga kita nagbaton taglaing Dios kay ato man kunong gisimba ingon nga Dios ng mga santos dili. Okay, sa ato laging pagtuong Katoliko doon na siya kalainan, doon na hierarchy ng honor base diri sa Biblia kung ayo na tugtuon no ani ano atong basahon ning 1 Chronicles chapter 29 verse 20. 1 Chronicles chapter 29 verse 20. And David said to all the congregation, "Now bless the Lord your God." And all the congregation blessed the Lord God of their fathers and bowed down their heads and worshiped the Lord and the king. Oh, si David diri, no? Gi-worship, gisimba ang Dios, gisimba ang Ginoo ug ang hari nga si David. No? Usa ra kapulong gigamit worship pero ang pagsabot ani kinahanglan wa gilain natong himuong pagsabot ani kanang pagsabot nga Katoliko. Kay kung itupong nato nga gisimba si David ingon nga Dios, tupong ang emphasis, tupong ang kanabang paghatag og pagkahulugan
Mura na po daig Diyos si David. Pero dili ingon na. Pero sa exegesis nga Katoliko, ang pagsabot nga Katoliko, maura gyud laing yung option na to. Para dili mahimong idolatry. Para dili mahimong Diyos si David. Yukbuan no gisimba man si David diri. Oh? Oh. And David said to all the congregation, "Now bless the Lord your God." And all the congregation blessed the Lord God of their fathers and bowed down their heads and worship the Lord and the King, no? King David, no? Gisimba ang Ginoong Dios ug ang hari nga si David. Na kada kong tinunto binuang o sayop kung atong itupong ang pagsabot nga kining pagsimba diri ngadto ni David, simba ni nga pagpakadiyos dili. Mo na nga parang dili maidolatry kining yukbo ngadto ni David, butangan yun natog kalainan ang paghatag og pagkahulugan. Ini ubos lang nga matang ni nga honor o simba. No? So kining pulong worship historically dili ni kay magamit lang sa latria o simba nga alang lamang sa Dios. Mahimo po ning gamiton sa pagpasabot lang og pagtahod alang sa uban, sa tao o sa hari o sa santos. Di ba? Worship. Paras gud anang kanang word nga hell o impierno. Dili man kay usaray kahulugan ana, di ba? Naihil nga nagpasabot og impierno kanang kalayo, silutanan sa mga kasasala, naapoy hil na nga nagpasabot lang og lubnganan. Di ba? Oo. Sa figurative gani, kanang hell, pwede po na siya natog sabton nga kanang atong kinabuhi nga anaata sa kanabang kagubot. Oh, pwede po na gamiton gani as a figurative. Nga, impierno man ni akong kinabuhi. Oh, di ba? Pero dili na sabton nga impierno nga katong silutanan sa mga makasasala. Di ba? Lahi, no? So kana pong pulong worship historically, dili na sabton nga kanang magamit ra gyud nga simba nga alang lamang sa Dios kay naay pagpasabot ana nga kanang dili simba nga kuan pagpaka Dios, tahod lang. Yan, nakadumdum pag yung ko, na inumduman pag yun ako ng sa kuan. Katugaling panahon pa ni Joseph. Gatong iyang damgo, akong tanahon, ukbon ako sang reference diri. Kinakalimot-limot na ko. Nakinumdum mo atong panahon ni atong kusaw ni kato ni Joseph ba Jose dili ni Jose nga kuan kining bana ni Santa Maria, no? Itong Joseph nga katong sidra ang kasabutan ba, no? Jose, no? Ako ning basahon ning Genesis 37 nga to sa 9. Itong mahitungod sa iyang damgo nga damgo ragod pero kasinahan siya o nasuko ang iyang mga igsuon. Ato ning basahon na Genesis 37 hangtod sa 9. Sa akong damgo didto kita sa uma og namugkos sa mga trigo. Unya mitindog ang akong binugkos og gialirungan kini sa inyong binugkos. Og miyukbo kining yukbo diri nga termino gigamit sa Hebrew shakah. Literally kung i-translate nato sa English worship. So, bali, ingon ani ang mahitabo, no? Niingon diri si Jose. Sa akong damgo, dito kita sa uma, og namugkos og mga trigo. Unya, mitindog ang akong binugkos, og gialirungan kini sa inyong mga binugkos, og miyukbo sila sa akong binugkos. Timan niya, damgo ni nga gisugilo ni Jose sa iyang mga igsuon. Nga, ang mga binugkos kuno sa iyang igsuon, miyukbo sa iyang binugkos niya. Kining yukbo diri kita ano to sa Hebrew shaka nga kung atog yung literally translate worship. Miyukbo o misimba sa akong mga binugkos. Unya unsay reaction sa iyang mga igsuon ani ingon diri og miingon ng iyang mga igsuon kaniya. Naghuna-huna ka ba nga mahimo kang hari namo? Magmando ba di ay kanamo? Muna isabot siya mga igsoon, kuyawa ng damgo ni
Jose. Mura magiyang gipasabot nga muhawod pa siya nato. Imagine nga ang iyang binugkos giyukbuan sa atong mga binugkos. Unya ang atong anong gikutlo nato ni kay paghatag ni dugang emphasis anang pulong yukbo o simba nga dili na pagkasabton nga alang lamang sa Dios ang historically nga gamit ana na ay pwede na siya sa bisag sa tao o bisag sa butang nga angay tahuron. Di ba? Pero niining higayon na nasuko ang iyang mga igsuon kay ilang sabot sa may pasabot ni mo Jose mo hawod ka namo kay ang among binugkos miyukbo sa imong o misimba sa imong mga binugkos. Unya sa sumpay giingon busa misamot ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang damgo nga gisugilon niya kanila. Unya nagdamgo pag-usab si Jose o gisugilon usab niya kini sa iyang mga igsoon o lain na pong damgo. Siya miingon, nagdamgo na usab ako. Sa maong damgo nakita ko ang adlaw, ang bulan ug ang 11 ka bituon nga miyukbo kanako. Grabe na gyud. Ang adlaw na gyud ug ang bituon, ang buwan ug ang adlaw mao na gyud miyukbo ni Jose sa iyang damgo ha. Nasamot na yung nasuko ang mga igsoon nga. Unsa man ni may imo ning hawod ning tawhana. Unya lagi kining pulong yukbo lagi dito sa Hebrew shaka nga literally worship. Di ba? Pero dili ni sabton nga simba nga alang sa Dios. Mo ni gitawag nato sa atong panahon karon og veneration. O yukbo o tahod alang sa uban o tahod alang sa tao. Unya mga igsoon kinigong mingon sila nga Adam ko ra man aberitas. Abi ninyo no kung nakabasa mo aning istorya no kini sa Genesis 37. Nya ang uban pa mga verses nga related ani. Sabi na kung atong ilahos pagbasa. Kinigong damgo ni Jose, doon naman ni katumanan. Di ba kini si Jose ila maning nabaligya sa mga Ehiptohano, naabot ni si Jose dito sa Ehipto. Kay ilang gibaligya agi silang kapungot. Di ba? Unya si Jose nahimong kapatas dito sa hari dito sa Ehipto. Nahimong sinaligan kay makahubad man guni siya idamgo. Mo ba ni mao na siya. Unya katong nagdamgo ang hari nga mo abot tong gutom dito sa Ehipto. Dili lang ka Ehipto, uban pang mga lugar mo abot ang gutom. Mao na nga nakaandam og pagkaon ng Ehipto kay nakapasidaan man si Jose nga to sa hari sa Ehipto. Di ba? Nakaandam og pagkaon ng Ehipto mao tong katong dito sa lugar sa iyang mga igsuon. Nahudlan silang pagkaon dito, niadto sila dito sa Ehipto, kay Ehipto ra may nakaipon og pagkaon. Di ba? Unya unsa may gibuhat dito sa mga igsuon ni Jose, nga wa ga sila kaila diretso. Nga unsa may ilang gibuhat pag-abot nila sa Ehipto kay mopalit silang pagkaon. Yang kisa may dako-dako dito na himong ulo-ulong sinaligan sa hari sa Ehipto, di ba si Jose? Yung unsa may ilang gibuhat pagkakita nilang Jose, miyukbo silang Jose. Di ba? Sa laing pagka-istorya, ilang gisimba si Jose. Kay giyukbuan man. Pero dili na simba nga pagpaka-Dios. Basahan ko ng istorya. Nindot kayo ng istorya sa Genesis 37 niya. Papasumpay. Pag yun. Mo na example na to nga kanang yukbo o simba historically dili na kay simba nga alang lamang sa Dios. Munang kinahanglan i-distinguish nato gina siya sa tulo. Dulia, hyperdulia o latria. Kanang latria mo na highest form of worship, iya ra gyud na sa Dios. Unya si Santa Maria nganong ipalahi nato, ipataas nato ang atong pagtahod niya ikumpara sa ubang mga santos kay ang pamilya gud sa Dios diri sa atong Catholic understanding sa gingharian sa Dios. Si Santa Maria inahan man nato. So kung sa pamilya go, di ba ang ranggo diya sa pamilya, ang labaw amahan din sunod ang inahan. Then mga anak din, diha po sa mga anak, ang kamagwangan mo mas taas-taas po, di ba? Oo. So kay si Santa Maria ato mang inahan kay gitagaan man gyud tag inahan sa Dios. Di ba?
parang makumpleto yun ang pamilya. Di, ang atong pag-honor sa inahan, mas labaw mo na hyperdulya. Pero dili na, tupo nga to sa simba nga, highest nga, alang lamang sa Diyos. Hyperdulya, iguro nilabaw sa dulya. Di ba? O, mao ni dili madawat sa mga dili Katoliko o kung dili na nila dawato na, mo nang padayon lagi sila protesta sa Katoliko. Padayon lagi ang ilang kinaiyang kanang protestantismo. Doon ako ihatag ninyong background aning word protest o protestantismo. Sabi ninyo mga igsuon, hinoon, honest mistake, agi aning kining pong pamaagi sa yawa, kanang deception. Muna nga, dili kabantay ang tao, sila kabantay nga, kanang protestantism. Asa man tao na sundog. Asa man na sundog. Nahinumdum mo nga, kanang pag-protest sa authority sa Diyos. Wa ba ta kayo balo? O nakalimot lang siguro ta, agi anang pagprotesta sa authority. No, authority sa Diyos. Munang dunay mga anghel nga nahimong yawa. Di ba? Parehas ni Lucifer. Anghel man to siya. Kamaayo, lami pag yun na. Nindot pag yun ang halang Lucifer. Bearer of light. Di ba? Oh? Pero ni protesta man siya sa Diyos. O misukwahi man siya sa Diyos. Munang nahimo siyang adversary, nahimo siyang yawa. Ya, uba na po itong ni appeal sa iyang pagrebelde. Mga 1/3 mo to sila, di ba? Sa pag sumada, mga 1/3 sa angels ang nirebelde. Gipanguluhan ni Lucifer nga nahimong Satan, nahimong yawa. Unyaon sa hinungdan sa ilang pagkanahimong yawa, ang ilang pagprotesta sa authority sa pagmando sa Dios. Una protesta. Niya katupod si Eva o si Adan o Eva. Unsa mahinungdan nila nga nahulog sila sa tanaman sa Eden. Unsa mahinungdan ang ilang pagprotesta, ang ilang pagrebelde sa Dios, sa authority o pagmando sa Dios. Mao po ni ron kining kung ayuhon na tugtuon gud kining Katoliko mo ni original gyud nga gitukod ni Kristo. Historically klaro kay na kay dito gud ni Kristo ibilin tong authority gahom niya ni Pedro. Ang mga hiyawi sa gingharian sa langit, Mateo 16:19. But pasupot si Pedro may gihimong second in command ni Kristo. Nang gitawag nga to gihimong visible head kay madto naman siya sa langit. Di mo siya magdugay diri syuta. Bitaw sa San Juan 21:15-17, diba? Dito na yun, gi-turn over ng gahoma sa pagmando ni Kristo. Pedro, ati mana ang ako mga nating karnero. Pedro, ati mana ako mga karnero. Pedro, ati mana ako mga karnero. Diba mo na, trabaho mo na ni Kristo. Yan ang usa ka magbalantay. Iyang ipatrabaho, gipasunod niya ni Pedro kay mo. Adto naman siya sa langit. Muna nga ang authority na ni Pedro. Unya kanang katungdanan ni Pedro mo ni atong sundon parang dili ta mawa sa passing di ta magkabahin-bahin. Nya unsa mang tinuhuan na ron nagtudlo nga human ni Pedro katong na martir siya dito sa Roma kinsay nakapulis ang katungdanan. Diha ta mo makighiusa parang di ta mabahin-bahin. Di ba? Nya kinsa may nanudloan na nga human ni Pedro si Linus, then si Clito, si Clemente hantod sa atong popron nga si Pope Francis. Katoliko ramay katudloan na. So kining authority sa mga Santo Papa, in general na, kining Katoliko, na niya ang authority. Kung maprotesta ta na rebelde na ta. Di ba? Wala to na. Kanawar ko ng authority sa Diyos ha. Diyan sa Hebrews 1:1-2. Ang Diyos nakikistorya pinagi sa mga propeta, no? Sa daang kasabutan mo nang maminaw ang mga tao sa una sa daang kasabutan sa mga propeta. Diyan sa bagong kasabutan, nakikistorya ang Diyos, pinaagi na ni Kristo. So, ang authority na ni Kristo diri sa Kristyanismo. Unya, kanang iyang authority, na niya gitugyan. Kanang authority sa pagpando, ngadto ni Pedro. Unya na sa buhat 1:20, kung ang katungdanan mabakante, dunay mo puli. Niya, unsa mang listahan na ron, makita na to diya sa mga dokumento. Diya sa bisan sa Wikipedia, kanang atong encyclopedia sa internet, pasahan ninyo na. Kanarag yung listahan sa mga Santo Papa, gikan ni Pedro.
Una nga gining pagmando sa Santo Papa lisod kay na kay kung atong supako ng authority sa Pope sama rang supak na to ang authority sa Dios ana. Itanawa ra gud ang Dios kay istorya pinagis mga propeta sa daang kasabutan sa bagong kasabutan si Kristo. Una na niya ang authority. Nya kinsa man po i-authorize ni Kristo anang iyang authority kanang mga gahuman ang Yahweh diyang gipasabot keys of the kingdom. Authority sa pagbando na sa gingharian sa Dios diri sa yuta. Ay wala ko yung unang Biblia. Yung wala ko natunog tuon. So una nga pagkabakante sa katungdanan ni Pedro tanawon din itong kinsa nakapuli wa man gyud laing listahan usa man gyud. List of popes. Nagprotestaan na to ng authority sa mga Santo Papa. Asa marang giprotestaan na to ang Dios. Niya sila aberitas, di mo na kasaligan ng mga Santo Papa, kaya na may mga Santo Papa ang nahimong badlungon, tinuod bitaw. Tinuod bitaw. Oh? Pero kung ayaw natugtuon, mas gamay ramang ganin ng mga Santo Papang badlungon, mas daghan mang buutan. Di man na ikatingala gud nga kanang posisyon, dili yun na mahugawan. Bisan panahon gali sa panahon ni David, si David nakasa man ganito gihimong hari, di ba? Pero genuine tong katungdanan ni David, ingon nga hari di ta kakuwaran na. Di ba? Oh, sa di ba, og naay hari na ay prime minister, kato si Shebna nahimo to siyang prime minister. O second in command sa hari. Oh, pero nahimo siyang usa ka wicked nga prime minister. Munang giilisan sa ni Eliakim kanang nasa Isaiah 22. 20 hangtod 23. Di ba? History sa mga leader sa gingharian sa Diyos, dili na siya perfect, kinapa man sa yuta. Oh, pero kanang katungdanan, genuine na. Pras ko anang atong katungdanan sa pagka-presidente. Oh, genuine man na. Pero moingon ba ta nga limpyo na tanan nato mga presidente na mga palagputo na panggali ipa-impeach na to. Di ba? Pero kanang katungdanan, genuine na. Mao na kanang katungdanan sa pagkasanto Papa po, gikan ni Pedro, genuine na. Galing, maghimo lang tag atong kaugaling katungdanan. Ato lang mo, kompetensya lang ginutaan ng katungdanan ni Pedro. Maghimo mo tag laing leader. Oo nang nabahin-bahin ta. Di ba? Now, ato ning isgutan ng authority sa atong simbahan. Okay, nag-isgot magod tag biblical interpretation. No? Para sa ning pulong worship. Kung atong paklio ng atong understanding, interpretation aning pulong worship historically, dili kay usarang gamit ani pares ni sa pulong hell. Nga lain-lain ang pagkahulugan sa usa ka pulong. Naay hell nga nagpasabot og impierno, naay hell nga nagpasabot og lubnganan, naay hell nga state of kanang dili maayo. O kanang mingkag sa po niya kung kinabuhi oy impierno man. Pero usa ra ka word nga gigamit. Oh, ina na po ng pulong worship. Adto ta sa Daniel 2:40, Daniel 2:46, no? Daniel 2:46. Pero kini giusab na ni sa bagong hubad doon. Pero kato daing sa 1 Crónicas 29:20, no? Kung mo ana ta sa maayong balita Biblia, ang translation igo ra ang giusob na giana ra. Gisimba ang Dios o giyukbuan ang hari. Nagilahi na ba, no? Unsa may intention sa translator nganong gilahi? Pero dito sa original usa ra ka pulong gigamit, worship the Lord and the King. Di ba? Gisimba ang Dios ug ang hari nga si David. Pero sa ubang mga hubad ron, parang di ta masayop og sabot, ilahi ang termino. Gisimba ang Dios o giyukbuan ang hari. Pero mauro ba na kung buot sabton, kaya ka nang yukbo, kung ayaw na tugtuon, uno, simbar man gyapon na. Kung atong gawion ng pulong simba sa iyang historical nga gamit. Kay sa atong panahon rod, ang pulong worship, giusara man ang meaning, simba man nga alang lamang sa Dios. Munang gabantay mo na yung mga pare, maingon nga, wala man taga simba sa mga santos. Oh, sa Dios raman ta gasimba. Veneration raman ang atong gihimo alang sa mga santos. O kana kung nagali pare imulitok anang ana nga klase nga presentasyon, kay kanang pulong worship ato nang limitahan ang gamit ana. Karon sa atong panahon na nga pag ingog worship sa Dios ra gyud, latria. Pero historically kanang gamit anang pulong worship dili kay usaray paghatag og kahulugan ana. Oh, ato naman tong gibasa tong Daniel katong 1 Crónicas 29:20 katong gisimba si
si David, no? Diri sa Daniel 2:46, mao gihapon, no? Then the king Nebuchadnezzar fell upon his face and worshiped Daniel. Si Daniel gisimba. Okay? Pero dili ni simba nga pagpakadiyos. Kay kung ilahos na to sa unahan, ang giila ni Nabucodonosor dire, nga Dios dili man si Daniel. Oh, ingon diri ken hinumdum ko das plaza, ako ning gikutlo. Ingon tong Adventist, ingon nga tuoday ka ana veritas kinsa man ang misimba ni Daniel. Si Nabucodonosor man na pagano man na. Ingko bitaw. Pagano bitaw ni Nebuchadnezzar. Oo. Ingnon talang daotang tao na. Pero kanang iyang gibuhat diha dili na sayop kay og sayop nang iyang gibuhat diha ang higayon na di badlungon siya ni Daniel. Di ba? Para sa atong nasayop tong mga tao katong panahon ni Kristo nga nakakita kuno sila multo gikoreksyonan sila ni Kristo og katupong simba ni Cornelio ngadto ni Pedro. Nasabot ni Pedro nga iyang simba ngadto niya ni Pedro pagpaka Dios mo nang gibadlong siya ni Pedro. Di ba? Pero wa na magpasabot nga walay yukbo alang sa mga santos kay si Pablo ug Silas giyukbuan man pod. Diya sa buhat 16, 29 ug 30 unya wala man badlunga ni Pablo ug ni Silas katong miyukbo katong tinugyanan sa karsel sa ato pa na giyukbo alang sa mga santos. Unya kung maghisgot butag daotang tao bisan unsa ka daotan sa tao dili tanang buhat puros daotan naapoy maayo ana. Di ba? Na hinumdum ang gali ko nga naatoy daotan pero manggihatagon. Oh? Nagitoy grupo sa una nga tulisan pero gihigugma sa tao tong grupo ha kay manggihatagon. No? Ang ilang pagpanghatag maayo pero naapod sila mga buhat nga daotan. No? Yan, inumdum lang ko des plaza manggod nga, si Nabucodonosor tuoday ka na, nga iyang gisimba si Daniel Veritas. Og dili sayop iyang gibuhat, okay, pero kung sayop, dili na punta na. Dili na to sabton nga, kumo daotan si Nabucodonosor, tanan niyang buhat sayop. Niya, unsaam na to pag sigurado nga si Nabucodonosor niya ning higayon na nga iyang giyukbuan o gisimba si Daniel, nga dili ni siya sayop. Oh? Kay kining iyang simba o pagtahod o pagyukbo niya ni Daniel dili man ni pagpakadiyos na diri sa 47 klaro kayo giingon diri the king answered unto Daniel and said of the truth it is that your God is a God of gods and Lord of kings and a revealer of secrets seeing thou couldest reveal this secret. No? Unsa may giingon ni lisura pag sa litukon Nebuchadnezzar, no? Unsa may iyang gipamulong, iya bang gisimba si Daniel ingon nga Dios dili oy kay ang iyang giingon diri ni Daniel, tinuod jud ang imong Dios mao gi Dios sa tanang mga Dios. So, ang gituhuan ni Nabucodonosor diri nga tinuod nga Dios, ang Dios ni Daniel dili siya mismo. Kay iya man giingnan si Daniel, tinuod jud ang imong Dios. Siya gyud mo'y tinuod nga Dios sa tanan. Wa siya maingon nga gisimba ka nako Daniel kay ikaw na Dios. Dili. Wa maingon si kuana na kay kung mao na gibuhat ni Nabucodonosor nga iyang gisimba si Daniel ingon nga Dios, klaro kayong sayop niya kinahanglan badlongon ni Daniel por Nabucodonosor. Kung kining iyang simba ni Nabucodonosor niya simba nga pagpakadiyos, pero sa sumpay nga istorya ni Nabucodonosor klaro man nga wala man siya magtuo nga si Daniel Dios. Wala man siya magtuo. Ang huna-huna ni Daniel ay pagtahod lang bot pasabot ani, no? O nabang veneration. O dulya. O mo nang wala niya badlungas Nabucodonosor. Okay, kung sayop gali badlungon yun kasi sayop good. Di ba? Okay, mga tinahod nga tipaminaw. Kina may text diri. Gikan sa 091065202220, no? Padayon ang bahin protestante bro, nawala. Okay. Well, iyang gusto nga
atong patasan tog ayo tong about nagisgod kog protestante, no. Okay, dili lang nako tas-o na mahitungod sa protestante kay unang-una nga ato yung topic ron, mahal nga birhen. Okay, bulan man ta sa rosaryo, no. Ga lukso-lukso lang ko kay kini laging maghisgot mong guntag biblical interpretation nga unta kita parang dili ta mawala aning biblical interpretation mo salig ta sa authority sa mga Santo Papa sa Catholic Church. Kay kung dili galit ta mo salig sa biblical interpretation sa atong simbahang Katoliko, mawala kita sa passing. Huh? Kay lahi man bisag veneration na lang, special veneration na atong ihatag ni Santa Maria, himuon man na nilang ilamang yung balikwaton. Simba ko no ingon nga Dios. Di ba hinoon, di man yun na siya ikatingala no mga tinahod nga tigpaminaw. No, di yun na siya ikatingala, no? Ngano man kay sa Isaiah 5:20 gipanag-ana diha gihisgutan na daan diha nga moabot ang panahon nga dunay mga tawo nga kanang puti himuong itom ug ang itom himuong puti. But pasabot ba nga ang insakto himuong sayop ug ang sayop himuong insakto, balikwaton ba? O paras aning pagtulon ang Katoliko may tungod sa veneration, special veneration og kanang adoration kanang sa Dios, worship nga para sa Dios. Nya balikwaton man na sa ubang mga magtutudlo ron, ila man yung usahon nga kana ko ng atong veneration o kanang dulya maura po na ng latriya. Ilag yung itupong ba para nga pagkasadon yun nila mga Katoliko nga gisimba lagi nato ingon nga Dios na mga santos. Dili. Dili. Luhod lang galit ta sa larawan sa santos, mingon darayon sila nga alagi gipaka-Dios ng larawan, dili oy, dili tanang pagluhod pagka-Dios. Kato daing si Josue diya sa city size, miyukbo siya sa Dios pero gatubang siya atong sudlanan sa kasabutan nga naay larawan si Kerubin. Nya gipaka-Dios na diyan niya atong larawan si Kerubin. Dili oy, kanang bata nga magluhod-luhod siya ang ginikanan sa pagpakilo oy, pagpaka-Dios na daay na. Dili oy, pananglit ako ron magluhod-luhod ko nimo ron kay kuan, mangayo ko tabang nimo. Para lang gid maluoy ka nako magluhod-luhod ko pero wa ko magtuo nga Dios ka. Ya pagpaka-Dios na day na kay giludhan. Dili. O man na kanang mga interpretation ba nga kanang dili kana bang mo basta mo rebuild galit as Katoliko mo ginay mahitabo. Kay magbuot-buot naman tag biblical interpretation. Okay. Now, sa sunod Domingo pohon, akong hisgutan pag-ayo ning kining rosaryo, no? Kay kining rosaryo god prayer meditation. Kunya ganang pagbalik-balik sa mga pulong biblical na. Og atong si unang daan dire nga mahimong ang rosaryo dili nato mabasa litra por litra kanang pulong rosaryo sulod sa Biblia. Pero ang Biblia timan-an nato naa sa rosaryo. At ang ining yung sunod Domingo pohon ako nang i-discuss. Nga kanang gipanghisgutan diya sa atong history sa salvation naa na siya sa rosaryo. So mahimong ang pulong rosaryo wala diya sulod sa Biblia, pero kanang Biblia naa na diha sa rosaryo. No? At ang ining yung ma-strange mo nga no? Nga kanang naa diha tanan sa rosaryo. Kanang naang mga pulong diya sa Biblia naa na sa rosaryo. Okay. Now, at ang ining yung sunod Domingo pohon, mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, wa naman tayo igong panahon, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, no? Pinagi sa atong talahorong obispo, Monsignor Severo Cairmari, uban na sa mga kaparian, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Londoyano Senior alias Veritas, kauban sa ato mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.
2 plus 2, Lucky Me Mommy, equals... My 70 free text from Smart